Ganahan mong mabulahan o di malason? Bulahan. Maayo. Kung sa may gusto ninyong bulahan mo, bulahan sa matas Ginoo o bulahan sa mata sa tao? Hay may mas bulahan kanang naay dakog balay nya daghag kwarta o way balay o nya wa pagyoy kwarta. Kinsa may mas bulahan para ninyo, anak? Katong dakog balay daghag kwarta o way balay nya wa pagyoy kwarta? Dakog balay. Gagubot na. Oy, normal gina moingon ito hastan kaswerte niya. Kaya kanang kabulahan sa ato ng termino nga vernacular, kaswerte. Kaswerte niya. Sa una na sila, no, payag ragi na, karon dako na sila balay. Nya, nindot pa dyan kay trabaho. Haskang di malasa aning tawhan na dako-dako matanig balay sa una. Ngano naman yung purti naman ninyang lisura. Ga-drive na wala ni habal-habal o niya. Usahay pag yun, wa pag yun, kwarta. Hastang di malasa. Mao na ato. Pero matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabos sa Espiritu, kay inyo ang gingharian sa langit. Kinsa maning kabos sa Espiritu, kanang mga tao nga dili gyud mangandoy og kwarta o bahandi dinhis kalibutan. Gilingyay mong tupad, ingnawa jud ka mangandoy og kwarta. Ana. Nangandoy mo kwarta wa mga buangon mo. Ingon bitas Kristo nga mulahan ka mo mga kabos sa Espiritu niya. Ngandoy lang yapon. Kinsay mo saad, nagikan karon pader, din adyod ko mangandoy, din ako magsigig pangitaan ng kwarta. Taas ang kamot. Bantog rang hinay kay halin sa slat nato. Kinsa may mupalit og slat anang magsigpangandoy kwarta nga pirmi mo ng kuwang. Bisan gani ka na naaron nangawat na tog kwarta sa tong panudlanan, mangawat og millions, himuon mangyong billions. Kuwang na kanunay mga igsuon, mo na ayaw panganduya. Ngano man, kay ihatag ranas Ginoo nato. Ang tanan nga wa nimo panganduya, pero gikinahanglan sa imong kaugalingon sama ng balay, kanang pagdaig, kanang maayong panglawas, kanang kalinaw, kanang katagbawan, kanang kalipay, ato man ginang gikinahanglan. Di ba? Kahiusa, ato nang gikinahanglan, kabalaan sa kinabuhi, ato nang gikinahanglan. Ayaw lang na pangitaan. Ayaw yung pangitaan. Kay ihatag ra na sa Ginoo nato. Kung sa may itong pangitaon, seek first the kingdom of God. Matod pas unang pagbasa, pag mapaubsanon kamo, og sunda ang iyang mga sugo. Kay kung magsigitag pangitaan ning kwarta god, nya nananatong kwarta, mahimot ang mapahitason, gara kay tastanan, o magsigitag pangitag kalinaw, nya nananatong kalinaw, maglagot kita atong tigubot nato. Kagabi agahapon, ang gibutang sa weather forecast nga mag-uwan sugod mga alas 12 udto hangtod dagis gabi. Ningon ni Kos Ginoo, Lord, nindot untag di mo ano pagkanindotas panahon pagprosesyon wa gyud mo ana kay salamat Lord kay imong gihatag mura man sad naay muhonghong nako pagbantay karong gabi. Motong giapil nako sa akong humili ningon ko
Karon nindot kayong panahon, init kay ni ron prosesyon na to, buuan tas uwan ikagabi ita. Harong yun mahilantan tang tanan. Jesus pagkagabi na ingon sugod na ta padir. Nako, sige, sugod na ta. Alas 7 naman. Apit na alas 7. Paglingkod gyud mo dito, patak-patak mo ding uwan. Ay Lord, imong tinodoon Lord. Nako, ayaw lang sa taon, Lord. Ayaw lang. Ay, sus, nagsigi na yun. Naging siya mo hunong. Hangtod na lang ni baha-baha na ang sahog. Ako perti ng basa sa akong likod. Kaya, ang nagpayong sa akong likod, ari man mo to ang payong. Ang akong payong, akong gipataas. Akong gipataas. Yun naman siya nagpayong sa akong likod. Iyas ang gipaubos. Di ang to, siyang payong, ari sa akong likod. Pero ako ba to, isa uwan, gikas sa akong payong. Nako. Sige lang, agwantahon na ninako. Antuson ko ni, nako Lord, santo ninyo, kay bao magyog kang nagtinarong mi, naghago mi, nya kayuhan ginis debosyon. Nganong wa man ginini mo patuanga, nga dali ra man jud ta kay ninimong patuangon. Ibaw mo kung sa tubag. Wa mo kay ba? Wa bitaw ko kadungog og tubag. Ang ako ra sa una-una mo'y nagtubag-tubag, amot siya baka ito nitubag. Kay, niingon man san nga, di mo pwedeng malipay, nga magsige mong sayaw, bisag nag-uwan. Naku, tanawa Lord, nangadakdak na Lord, kay nignaog ba sa kanang rampa ba, na iba mo sa girit, ano mo sa girit, ala Lord, to, naku, nadagma na siya. Di mo malipay, o mga bali inyong tudlo, inyong tiil. Para nako, ako gani, nangagisi akong nangabali ang akong buk, ako nangabuslot akong kilid, para ninyo, aron malipay mo, nya kana lang gamay kayong uwan, di mo malipay, naingon na ko, ay, kanindot Lord, sige, uwan pa more. Waana ko mangandoy nga mutuang, niingon lang ko, Lord, mangandoy lang yun ko, nga malipay lang yun mi, bisag nag-uwan. Uy, pagsulti na ko, ana, pag last two contingents kay siya man to kabuk, lituang ang uwan. Yan ko, salamat Lord kay nituang. Taud-tauran, ni patak-patak na sa ningon ko, it's okay. Uy, nawa na yun. Ugwa na gid siya hangtod na human. Purting lingawa pag ending na ko. You reserve. Sa to? You reserve the best. Ang saan na pagsulti? You reserve the best for last. Gibuhatag niya ang mayong panahon sa katapusan. Dito na sa stage, sige sagit-sagit, naglayat-layat naman puno kayong stage niya ito, minto niya mga scaffoldings rabi ato. Jesus, duyan naman ako mura mo sa niglinog hinoon sa atong linog before stino. Pero mga igsoon, ihatag gid sa Ginoo basta dili na tamangandoy kay nahibaw magod siya unsaon ta paglipay mo na sa atong ebanghelyo ningon siya bulahan mong kabos inyo ang ingarias langit bulahan mong nagsubo dawata lang ang kasubo ayaw na kay hupayon kamo sa Dios ay kabalaka na bulahan mong nangita sa kabubuton sa Dios kay tagbahon mo niya kanang satisfaction. Tumana lang ang kabubuton. Ayaw yung na nga, kung matuman ni akong kabubuton, tagbaw yung ko ani. Dili, inig pangita ni mo ng imong gusto, ikakuha ni mo ng imong gusto, di ka matagbaw. Tanawa imong kuluran, imong buhok. Kay gusto ginani mo, natagbaw dahil ka kinulor sa imong buhok. Imong kiskisan, imong kilay, badlisan, natagbaw dahil ka, gasiki na lang yung kag kiskis kada adlaw. Sige lang kag badlis. Wadyo ka matagbaw. Di ba? Kamo dahil nagsigig sugal, natagbaw dahil mo. Kanang kasigig suyop, saan matagbaw? Balik-balik lang. Kanang nangawat, saan matagbaw? Kano sa aman ta matagbaw? Pangitaa ang kabubuton sa Dios. Di na gani kabubuton sa Dios, ayaw buhata. Muna iyampo nato ang ato mga kaparian, mga
kamadrihan, mga religious people, karon bukasyon maron sa relihiyoso niya sa dato mga seminarista ambot sa kanig batasan ng seminaristahan. Pero mura mag-smiling og naong basing mangingilad na ba sa kanang smiling og naong. Bitaw, magampuay ta kay dili sayon puy-an ang gitawag og radical following of Jesus. Lisod na. Ako nang nasinati. Pero ang mulipay nato, mao gyud ang Ginoo. Bulahan mo kung butang-butangan, bulahan mo kung bugal-bugalan. Sige lang, dawata lang na. Kamu mga asawa, daog-daogon mo sa inyong bana, dawata lang. Lipayon ramos Ginoo. Ayaw pangitag kalipay na imong bana kay animal man na. Ang Ginoo rin mo lipay, dawata lang ng animal. Kamong mga bana, kunayan mo gyaw-yaw na inyong asawa, buwa-buwa lang ba nagsige gyaw-yaw. Ay, dawata, ay pagsigreklamo. Ana, munindot lang imong kinabuhi. Lagi, ang Ginoo na mo panindot, ana, kanang imong naong awa ka kauyon, sige imong pintal, ay dawata ang original. Malingaw ra ka, maduga, kanang murag malingaw, satisfied ra ka sa imong naong, pero di ni mo na dawaton, magsigag pintal-pintal ana. So magsige lang kag pangoriksyon na ng imong naong, hangtod mangoriksyon na kas naong sa imong silingan, mag-away na hinuon mo. Ako bitaw mo dawat man jud kog mupalit mo slat og dili. Wa lang jud ko ireklamo, nay mo palit, thank you Lord. Jotay mo palit, thank you Lord. Unsa may resulta? Ang atong PSSPP na human naman to gahapon pero mupadayon patag ihap karon, last day ron sa atong reckoning kay napamay ng remit sa online. Pero so far as of yesterday niabot na og 14,440 ang atong halin. Nilapas na tag 4,440. Pakpak. Pero sa atos ang budget nga 1 million, hapit sa mo 1.5 million atong nagasto. So, pa ni kaabot. Daghan mag-ayong tawagon na ito, adjustments. Pero, okay ra. Less than 1 month. Amurag, 3 weeks raman tingal itong atong preparasyon. Oo. 3 weeks. Pero, mura ko no ko ano mura sa 1 year preparation. Ingon sila. Pero lang tamo ko na. Magpasalamat ko sa tanang mga kabahin, mga kapitan, mga barangay officials, mga chapel leaders, mga estudyante o mga batanon nga ning appeal. Grabe ang ilang energy ambot karon og pila ka kabuk gihilantan adto karon pero basta lang nindot kaila energy, murag di matapos. Murag dili mahurot ba? Ani agim sa muging unana. Ang kanindot kay nahuman, na-declared ang mga winners, pero malipayon kayo ang tanan. Anam sa ino murag aksyog kaminghoy, pero normal man na. Pero the fact na nakahatag sila silang best performance, daog to sila tanan. Pila raman sa to atong presyo, atong premyo. Ang sa street dancing, pila to? Ang champion, 20,000. Niya sunod, 15,000. Niya ang third, 10. Niya sa atong sa overall na champion, murag 70,000. Niya dayon 50, dayon 30. Niya consolation 20, kagagmay rana. Ikumparar sa ilang nagasto, sa ilang pagpreparar, so di paigong 200,000 na to. Abot bagitingig 500,000 kung butangan ginatog presyo ang tanan nilang gibuhat. Mo na ato ng pasalamatan. So dinhi kay online mas mani atong pakpakan ang tanang ng appeal. Congratulations. Naon ta, labi na mong mga batanon, ayaw usik-usiki ang inyong grasyang nadawat gikan sa inyong sakripisyo
ngadto sa batang Hesus nga si Santo Niño. Sunda gid ning pro-life principles. O kung sa may pro-life principles, kaning gihisgutan sa atong gospel ang 8 Beatitudes. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Timan gina ninyo, mao ginay basic principle for a good life. Beatitudes, blessedness. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, huna-huna agin ninyo kinsara mo kaniadto. Baliki, kinsara ka. Pag-abot ni mo sa kalibutan, hubo ka. Pero karon nagsinina na ka. Pilion gid ay sa Ginoo ang mga ubos o kabos o mga way bili. Kay aron iyang pakauwawan kadtong mga mapagarbuhon sa ilang bili o sa ilang mga salapi o sa ilang gahom. Pakauwawan sa Ginoo. Pero pilion niya o iyang palambuon ang mga mapaubsanon. Muna, hain gani ng bati mo'y atong dawaton, nga ihalad natos Ginoo, ialaga natos Ginoo, ang Ginoo nay mo panindot ana. Once ang Ginoo nay mo panindot, lisod na kay na bakuyon. Kabantay mo ang mga seminarista, mugwapo gina sila sa matas mga babae. Kabantay mo ana. Wa mo kabantay. Basta nakita kang seminarista, mo bitan nang dali kay makauyab ang seminarista, labi na panahon sa vocation campaign o kana mga exposures parokya, dali kay makauyab. Ganuan, mugwapo man. Kana seminarista pa na, samot na yung mapari. Stilan, ako, wa dyan ko kasuway nga naay ni sulti na ako sa wap ako mapari. Wa dyan ko kasuway nga naay niingon ako, gwapo mo day kapalit. Pero karon hapit tanan magpa-picture, hala pa diroy, gwapo mo day ka. Ginoo ko yung tao. Ayaw itugot nga mailad ko ning ilang mga gisulti. Mubalik idon takos kamatuuran, kinsa unsar go taon niya kong naon. Pero naagi mo ingon ana, dili na tingali na tungod kay tinuod kong gwapo, kung dili tungod na kay ansa man. Tungod na sa Ginoo, bahala siya.